So guys, to hilas Papa Gabriel. Iamba ko kay ron sira gagyanan. Bilang ginuko. Awid be. Sapa kay gatapis Iliya. Esa kay gatapis Inday. Tapi. Awid be. Tarang. Awid, guniti Papa. Madam. Ako yung credit ni Madam guys. Oreo. Ngambak mi dato kay grabe sa nagyanan. Uy, no color surprise. Ay, gano color. Yes, ma. Yan. So, nanay daghang graba guys kay sugdan na dari trabahos. Arsada na ang res mga agyanan. Manjura pod. Karalamian na sila dari agyanan. Tur na dari. Iyag, ha? Guys. A few Dami na Madam guys. Ayo. Hi Mama Day. Hawid Kim, hawid. Likang. Hop. Ada lagi ng bunso dah. Bunso. As, Madam. Aw, pergi lakaw. Bunso. Ada na monkey guys dia. Ala, nagdagan-dagan. Bunso. Dako na bunso bina. Bunso. Dako na ha. Nagsanina man. Nagsanina si Jag color yellow. No. Nagsanina nagmonkey. Manuban mas kim-kim di man magpabilin guys ya. Oh. Saan ni kolora? Ada man day mga pandaling mandam dia blue. Tapi lah peningan ni day. Ako no happy birthday dah guys. Pila 65. Oh, 65. Ay, Pila pa nga ah? kita na ha maging hapon. Mga ka-Jesslyn. Karon pa ko dari ka balik. Kay busy ka azu. Okay naman go, minsan mo. Lagi grabe, jeng kapo daghapon ta ko mga rin nakatugo dam. Pailan, buwad gikan. Nanguan kay kuan. Then na guys, napuling na gatang oats 130 o 70. Nanguling na Miss Madam, karon pa ko nakalugar. Kaning utanga mating. Pila ba na dam? 200. No. May kagiuoy. Na, giuli kung nay utang pastilan ginuo ko. Dangag darhi, dari da. Amping din mo mga rin mo merkado sa Alicia kay grabe gazeng lagi arang green man hadlik lagi kung hindi mo ko matakin asar ning kaguwang. Bayad sa ako guys kay arong sunod pautangan na po kong Madam. Yes no. Ara sa Madam. Thank you. Kunami guys, naman na may bayad sa mong credit. Kuna sari pa. Lagi. Dangag ka dari. Ha? Lumot-lumot agaganan. Ay pagkatong mo. Pagkatong. Sus kinuo ko tabangan nagagyanan dari pangka dangeg. Hinay kay dangeg. Tara day, palit tagpan. Oh. Palit ni ate ikaw. Ayo, palit amigpan. Narami sa mga suki guys, Rimaris Big Shop. So, atang ati. Hanas ati guys, mag-thank you si Kim. Hi te, majong hapon. Thank you ni ati na. Si ati nag-give ni mo og unicorn. Please ati, please. Thank you. Kay mo katay pagkuan. Wa pa naman lagi jahang kanang naay party. Giabrihan na ni ja. Isang gisuod ato gyud mong unicorn. Kagabi ko pa na problem lang kagabi. Salamat. Ayan guys, si ate mo yung nagregalo ni Kim. Yoy, guwapa manggod. Salamat eh. Ayan. Pohon. Thank you very big. Narin sa lipada. Uy. Andiyan lipada sa regalo. Na, grabe pagka. Alas 4 siguro ito nakatuog. Sus, mata ni sa what's smooth. Pili lang dali. Pili yan sa isa. Asa may yung ha? Ito yung one. Asa? Asa ba? Kana na red ang palaman. Oh, kana ko may jate. Oh, 20. Ha? 20. Kani ko no kay Eliate di ah. Kani kuha. Kani ko no isa 20 plus sa pabato. Apili pag ko gingarite di ah. Kani
Tigpay, 20 gyapon. Bili naman din. Isa may mo ha? Ano? Pan. To, kuha o katong na tigpay. Yan na guys, halin ka dyan ng ilang kuwas ate, sliced bread. Dagan sila pa dari dia. So, order mo cake pero naghanap po nilang cake dia dari. Diba? So, dari sila ate kay mga init pagpan. Spanish bread. Thank you very big. Ay, samit ha. Salamat. Piliya hawi day. A few moments later. Na miss bye guys. Kaanas kim sa pan. Wow, snack be. May na may snack ta. Kapoy ka. Kapoy din nga nagsakay magkag motor. Kapoy ko na siya guys. Pastilan. Kapoy din magsakay motor day. Muna isang giganahan. Red, may karing pink. Pink palaman. And kari pag mga guys, pig pie pagahua. Oh, kari pang way palaman kay mga iparis ug maog. Milo. Thank you te. Dagi pakapin si ate guys. Pinangga dun ning ate ba. Salamat ka do te. Pinangga ni ate si Kim. Oh. Nireguluhan ni ate na og terno nga kanina. Salamat te. Dadapod. Pan. Kaya pig pie ganahan ko guys kay humot. Humot ti ba? Pan. Bango. Umagdang kuan guys. Right guys, yung palit may isda. Isdang galunggong, dagga guys na. Tulo ka buok. Yung palit pa may glato guys diya. Tanihin luan to srip. Yan guys, nagtapok na gamang mga iring. Nakasimhot man sila na isda. Kambal. Alright guys, atong hinluan ng atong lato. Right, tignan mo natin sa lupin guys kaya ng labhan. Oh, di paggatong isda nga galunggong, dagga ni isang galunggong nga guys, tag 260 a kilo ni palit kog media, tulo ka buok. So, di na guys, matin sa danon pa ni hapon. Tani ba? So dagga si sa ning hiwa-hiwaon. Nanay nga naon ba karong ugma pa ning uban. Karong kaning isa mo imong sabon karon. Na kaning uban ugma na pud. Dali naman sa kanan guys. Nagkaon na Kim guys. Lato. Nanignit na mas Kim dari. Nanignit naglato. Ganahan man sa sagingan eh. Okay. Danay lato Kim. Di pa na makaunday. Kim, makaon na. Uy. Makanan din mo. Ang good ni. Hanap pang nyugasan. Ayan guys. Anday. Favorite ni Kim guys. Lato. Ang Kimyat. Kimyat. Ganahan sa Kim guys. Very good nga bata. Ayan ang lato. Ito. Kim. Ano butang? Okay. Ito ang hinduan guys. Kay arong mawa itong mga Day. kuhan na pamilian. Kung ano na itong mga tagnaw. Yum, yummy. Ayan ta. Ayan ta guys. Favorite ni Kim. Ayun na kulit pa. Ganahan kag na ni Kim no. Delikado no. Baka na sa vitamins. Kuhan mo siya. Ano sa mga seafoods guys. Healthy ni para sa tang body. Guys no. Okay. Nawa na ubo. Ang makawa ni gubo. Ron guys, makawag ubo. Okay na guys, sa tanang hilogat ang fish. 38 ya, 20. Please, uguan. Mabuhok. Oh, Aming. Tura ka. Ano na? Wala ilag. Strawberry. 44, 45, Strawberry? 46. Manday. Diri day na day. Dari guys, kasugod tubig. Guys. Yan na guys, hinlo na gatong isda o gatong lato. Hinlo na guys. So, ato na ta. So guys, maglain mi dari guys para ugma. Kani bili na. Bili ni na itong pilian kari. Ito na. Para asa man ay prito. So guys, para prito na. Karipod. Para pererets na guys. Para pererets tomorrow. Gana. Kari prito rin guys. Para ugma. Gana. Para sa man sabaw. Magkari mo rin amang. Sedanan po karon mga tusluan og suka. Ayan. Tapos Kim, nagsige na ganikaan. Grapes man ko no. Ayan siya. Grapes, Kim?
Wow, grabe kim guys. Oh. Very good ka mo eat og grapes. Aga bisa. Murag heart. Murag kunog heart guys. Ang kaan pa, di pa daghan di ah. Very good ka bata. Ha? Ako mo guys. Ngasok ko kamonggay yuyu. Ito dagan ka mayra. Wow, ganahan sa kim guys. Tama. Wow, lami. Oh, yummy. Lami day? Lami ka mong strawberry? Ako ko na guys, grapes day, grapes. Yung sama, lami lagi ng grapes. Ang mga grapes day, lato. Oh, ka-very good sa bata. Ano ka makuha ko kamunggay ha? Pas ako kamunggay guys, sa din isud ning atong kari. Ng isda dahil sa atong freezer. Maso na laman ni guys, ugma natay ma. Rito, guys no. Alright. Ngas ako kamunggay guys. Kaya kamang ada to na uto. Gipuungang papagabril. Ngadto ko da sila yuyu. Ang panguhaan gani das agi. Kamunggay kana horot agatang kamunggay na nga uto. Nga uto guys. Wala na guys, ang kapangadto na kong yuyu kamunggay di ah. Patala ning bawgo ning isang kamunggay. Tapos ang ko anon. Ayan, okay. Hindi laman takay. Dada guys. Dada guys. Mag kamunggay, magwara ta danig tulo ka paluwa. Uli sira mag kamera na kita ra uy. Alright, na. Na guys. Diyan ako isagol sa mga isda nga sa buwan na guys. Kamunggay, mga gani madali-dali dari sa probinsya, kamunggay. Yes no. Na guys, ato na ning haruson ning atang malunggay. Madto na ni guys, may atang butang na to sa atang isda. Ha? Humana ko nun sa kaan guys ha. Nagwashan ka? Pagwashan lang kay manihapon na taron. Humana tag sabaw daring isda. Alright, ato na ning ako anon guys. Haruson, kaya lang mga tayo sagol na rin atang isdang sinabaw. Yes no? Lami, nandiyan, kapigupon. Labi na karon kay grabing uwan-uwan dari. Banak-banak na pag-earth dari. Earth. Banak-banak na pa dari guys. Adalas injo, ano ba'y uwan? Nagdalas amo, sige naman pag-uwan. Gipainit lang magduha ka adlaw guys. Katong pag... Kuan, padong birthday ni Kim Kim. Sa pag birthday ni Kim Kim, init po. Kaluy ang taon. Ano man na? Parang ano? Baby wipes. Antibacterial wipe. Parang ni Dari. Ay, sayangnya kayak mula ko tama na tayo dadun. Hey, mag. Sini ka na. Pasang haruson rin atong malunggay guys ya. Malunggay. Ang atong madali-dali dan hisa probinsya sa Bohol. Magamo guys, kay gipuungan mo papagabrilo pananalingsing. Atlantod sige bunot sa uwan. Amo, uy, da may gamba, pastilan. May gamba ya, apil. Kaon sa tagambal ni Maroy. Kwanto day, gamba nga. Nga lang gamba ah. Ang gambang lapad. Gambang lapad ba? Gambang lapad. Asa ba? Gambang lapad ko no guys. Mama ako ma. Kaan ka grapes? Nda, mazu. Mama akong gambang lapad ma. Na mazu ba nakaan ka grapes? Mazu be? Mama akong gambang lapad. Gambang lapad, pastilan. Napi gambang sungajan, guys no. Walang gambang sungayan po. Uy, gambang sungayan. So ba na daghan tunog-tunog sa buko-buko diyang likod. Wala lagi ko tita. Naghilot na skim-kim. Kaya sakit panghangari, kilid. Hilot akong kimiat. O parmaja, ako hilot mabe, ako hilot. Murag maong. Ikaw na si, kuan, Dr. Kwak-Kwak. Di. Kasi, Dr. Kimiat. Di. Doktor wakwak. Ang saman ka? Doktor zumbi. Dr. Zombie. Sabi, bigkid yan dyan. Dr. Zombie man. Wala po. Di. Dana guys, sa kamang kamunggay. Alright. So, mahuwat naman tang maluto rin atong kuan. Gatang ilunod ni atong kamunggay guys. Apil lunod, apil lunod. Hello. Kambal. Hello. Di mailhan dos kambal guys. Kay kolor itom. Tapos si limon. Limon. Dakto na si limon buyag na. Nagto na guys. Painit sila. Tugnaw. Painit. Daray pa to. Na guys. Alright mga nata guys. Kay hapon na. So sa duta mga running kayo nang si bunot-bunot pugnaw kalibutan. So magbunot dares Bohol. Bala man na sa isang lugar o nga si iba pag uwan. Ibig sing init na to. Balik na pag uwan. Mga anta guys.
Di na guys, sa gatong isda, di mo makita na sa lipdas kamunggay. Tara to guys, nikukan ni Papa Gabriel. Nagatang kamunggay, ngarang nami akado. Na guys, ara sinabaw nga isda. Budloy. Budloy? Boy ko tagipog. Putig ikog. So, mo na siya gitawag dari guys. So, budloy nga putig ikog. Budloy nga putig ikog. Napay puwag ikog. Guys, no? So, kani sa puti. Alright. Then na guys, sa gatang sudan pa ni hapon. Sinabaw nga isdang budloy putig ikog. O kagatong lato guys. Diya. Gamay na nabiling birahang kim-kim. Alright, manihapon ta guys. Nihapon. Dali na mo. Nihapon guys. Kana Kim, sabaw Kim. Kana panguanay nagsabaw, hukaray sabaw. Nihapon guys. Nihapon guys, nihapon. Kana Kim, butay sabaw. Kana Kim sabaw guys. Yes, manay look guys sabaw da. Sabaw sa isda, mga lami akado. Yakin. Oh, very good si Kim Kim. Nabuhong naman sa kaan kani agkuan guys, lato. Muna hizaron. Minit to pa. Kaan. Dada pay, lato. Dia guys, lato. Namiingan. Sausawan na tug suka. Ya guys, sagatang lato. Ang hanga lagi na. Marang namang hanga ka mong suka, guys. Siguro dito. Kan. Higop sabaw ka makagwapa na. No. Kamunggay, magkakapa tayo. Ngit-ngit naman guys, sa kamang kamera, ngit-ngit. Nabiin naman mo, nangit-ngit. Guys, minsan na mo kay ngit-ngit. Napong minsan doon kay 1. Tugnaw.